Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day atong padayon ang laing sumpay ning Sugilanon. Kung sa dili pa, day nga nag-comment si Rocky Vlog. Wow, part 2 na. Salamat kaayo no, Rocky Vlog sa pagpaminaw. O kang kitin sila, present, ha. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon. Ikaw na, promise, part 3. Nakabanday ka niya? Oh, milagro no, nga gidad mata. Bayo noon. Pero klaro kayo. Naglagot to. Carlo. Magbuwag na lang ta. Buwag na lang ta, Carlo. Oh. Seryoso man ko. Ngano ni katawa man ka? Ang. Di man tatinuod nga uyab. Nga nga na makibuwag man ka. Iduda na ditong imo. Sorry. Ako i-rephrase ha. Undangon na ni nato. Excuse me. Uy, Sheila. Sheila, wait! Sheila! Sheila! Sheila, wait! Nag-away sila? Oh, wow, nice. Ha? Lagi? Gi-block na gani ko? Tugawa, good. Yaw, sawa man ako. Aw, saan man? Wa. Unsi wa? Wa ko'y buhaton? Saan man yung buhato ni mo do? Di mo sa mo tinuod nga uyab. Gikapoy na sa tingali siya sa inyong acting-acting. Okay na masad nga, mura kunuhay mo nagbuwag. Anak mo siya tinuod nga manag-uyab, good. Doon naman kayo magbuwag. Ay, bati asin naman pangayuwag advice, oy. Unsa man ka? Ha? Saan ay gusto ni mong advice, do? Ingnon, teka nga, imo siyang i-cox? Nga no? May feelings na di ka niya. Na in love na di ka niya. Oh. Ha? Kung saan ay gusto ni mong advice? Ingnon, teka nga, imo siyang i-cox? Nga no? May feelings na di ka niya. Na in love na di ka niya. Hasulas ang pangutanaha, eh. Pero, gano'ng murag na-hurt man ko? Ay, ako rin ego. Mawag tara ni kadugayan. Panaawaran ninyo, girls. Di na magtanagdanay ang duharan. Hi, Sheila. Oh, see? Igo lang gayawaan ni Sheila si Jed. Wa gani siya matanaw ni Carlo. Gabuwag na gid lagi na sila. Dali na kayo sa. Marag wa maaptig 2 months. My chance could ha, Karen. Do, maragi lagi mag-true eh. Wa pa mo magtagdanay. Itanaw mo ko niya do. Siya man ang di mo tanaw. Mura lagi magtinuod nga nagbuwag. Ay. Na, di na nun mo friends. Aw, iya man gusto. Kawa. Ang bruhang Sheila ay nag-inusara nga naglingkod ilamos kahoy. Wa man tayo tao din tipita. Mudool ko. Hello? Kamusta na? Unsay toyo nimo? Kahilas gani mong tinubagan. Karen, nakakita ka nga nagtuon ko. Kung may tuyo ka, isulti dayon. Ayaw gusiki ang oras. Hilasagot ni mo. Hoy, wa ka ni Carlo nga gisalikan, no? Nahibaw na nga wa na mo. Ay, naka-realize na kita finally si Carlo nga dili ka worthy para niya. Loya sa timong mga ginikanan sa? Bayad-bayad sila sa imong tuition din pero wag gyud kay nakatunan. Ayoko inaanak pagstorya, ha? Di ba ko di tinuod? Oh, basin og do na kay lain nga specialization, no? Bullying. Asa na nga department na belong?
Animal ka! Up! Swerte kagit permida. Doon naging mo save ni mo. Ngano naman sa ka, Karen? Ikaw! Gano'n masad ka? Oh, Bagol ka na sila nabuwag ni Carlo? Ikaw dahil lang ni Puli? Huh? Kuya, huwag kita ni babayhanas, ha? Pa-demure lang, pero di ay tangan. she. Ano na siya tubay? Ayaw ka bala ka, Jed. Dili ko mo tubay og tao nga ubos og IQ. Pabusog kay Q. Wag ko kasagang da. Ikaw, Karen, kasagang ka? Wasa! Yawang Sheila eh. Kaubo mo ko. Hilom, oy! Buset! Katawa ka lagi na ko, no? Dako gigi akong katawa ko. Kaya lagi na human. Niukaw na sa good si Karen. Buwa kay naong eh. Uwaw kayo sa gisulti ni Sheila. Mura lagi gisag pa og kamillion times. Biliba na kong Sheila do eh. Murag di ka maumasok ko sa. Pero kuyaw de kayo eh kung mamira. Murag natukan sa kari no eh. Wago di ka sagdang. Di man giingnan og ubos ang IQ. In short, bugo. Huwag ka malingaw sa gisulti do. Bida niya eh. Doon na ba ko lakaw do? Buwag sa ta. Ha? Saan mong tawahan na? Anong walkoutan magiging ko ini nila? Biliba na kang Sheila, no? Murag di ka maumusok ko sa. Pero kuyaw di kayo kung mamiraw eh. Murag natukan sa karin eh. Huwag ni kasagang. Liman ka giing nanog ubos ang IQ. In short, bugo. Asulaan yun eh. Nganong murag, na-miss man ako siya. Ay, ako rin nahuna. Dili yun tinuod, nga na-miss na ako siya. Dili. Unsa, dili day to tinuod inyo. Dili ti uy. Gipalagot ra to ni Karen. Hala no? Uy, kalain. Nagtuog baya gyud kong kamugyod. Number 1 fan baya gyud ko sa inyong love team. Pero, hala, uy, nga nung giundang masad ninyo. May nalang unta tumakabaos, tas kapilingira at tong Karen ba? Ikapoy na ko ti uy. Gikapoy ka, kay di man tinuod. Pero kung tinuod pa to, Na, kapoy man gani nga dili tinuod. Sa pag tinuod. uy, dili, uy. Lahi magyud ng tinud-anay nga relasyon gwapa. Di magkababati ang nagkakapoy. Na, gusto na lang gani mo ana nga, dili mo magundag katubang. Na, di ko magsilbi ana te. Na ako'y daghang gustong buhaton. Ay, kay wa pa man ka ma-inlove. Tanawa jag ma-inlove na ka. Ingna niya kong sayop. Sorry mga miming ha. Sorry nga na-absent kog pila ka adlaw. Saon nga na busy man ko good. Pero karon, mamawi ko ninyo. Oh, tanawa oh. Daghan gini akong gidanga food karon. Pagtagbaw gid mo ani ha, mga mingming. Nya, di ta manaog. Dinin na ta. Tanaw nga to siya. Pila namin ni ka weeks do nga mura tag stalker ni Sheila. Ikapoy na ka? Ayun ako yung nakusunod. Nawara ka. Hindi na mo ako pasabot. Para na ako, mas mayong panguyaban na lang ni mo siyang tinud-anay. Unsa man sa siya eh. Nga namang uyabang ko. Para mag-uyab na mag-tinuod. Kung sa may makuha ni mo nga magsigi na kag lantaw ni Silom, ha? Magsugton sa ko. Saan mo pagkaibaw kung di na mo suwayan? Ngayon ibasted ko. Sula niya eh. Unsa lagi akong buhaton kung ibasted ko. Pes, padayo lang. Hantod, sukton ka. Lain na sa mugos eh. Ska. Hay! Aw, kung di ka manguyab niya, ako'y manguyab. Bantay magmahay ka ha? Kung kami naon niya. Ay, asulas ang jid eh. Di naman noong kung makatugan eh. Haskag, tinudun yun yung manguyab ni Sheila, no?
Pero, di ako sagod ko sure sa akong feelings ko da. Di sa ko gusto manguyab niya nga di ko sure. Ay, unsa kay mayong buhaton sa? Sa ang gido. Wa pa ka decide sa paliton. Ako lang pili para daw mi. Dalibog ko lang duha kung asa akong paliton. Kani ba o kani? Kana lang duha para madali. Kana o, amayan kay kaana. Oh. Oh. Wala. Do. Kinsa nagkuyog ni Sheila nga tisoy? Iyan ang uyab. Amayan lagi kaayo kaana. Wag ko kaayo ka o. Ako rin bayan. Birthday gift na ako imo. Oh. Do. Ang gawas na do. Huh? Di na kumtayo ng palit. Pero do imo man gipakuha. Palit kung gusto ka. Ha? Nagkawa to hanoy. Saan mo yan? Miss, ako lang ibayad na. Ako lang mo niya ng gift niya inig Pasko. Sula. Paksit ako alawan sinira. Pero, kinsambi ka ng kuyog ni Sheila? Oh, lo? Pinagunit na ba si Sheila sa bukton? Sorry kaayo te ha. Di ko makakuyog ni Mugsimba karon kay nagkuyog man ming kuya good. Mularga naman sa nisyaon niya. Ay ba o ba? Oh, sige. I-regards na lang niya kung kuya ni magwapa. Okay te. Sige, bye-bye. Saan? Biyaan di ko ni mo gud. Sumulari mo eh. Oh, si Jet? Maudi ay. Maudi nga giundang niya ang among acting relasyon. Kaya doon na di siya uyab. Tayo pa, nga nung galagot man ko. Unsa may labot na ko niya? Unsa man? Di nagin mo tubag ang panggol eh. Ha? Nagselos mo gito ba? Nagselos gito. Ang topic na sa Diyos mga estudyante, no? Kay ang umaabot ninyong prom night. Maulagi te? Mauna, onya, bebe, bino, kinsa man onyay imong escort, ana. Guba naman inyong love team ni Carlo. Wow, pwede naman good may partner ti good. Siya ka, sa, kinsa kay iyang partner, no? Ambot lang. Kamo ba? Kamong duha pa? Mm. Kay mura sa gid mong tinud-anay nga man nag-uyab nga nagpuwag. Hala, no? Wala gyud ko magkakita ni Carlo nga ni kaon ni Skanten. Og nakit-an ta mo kausano. Nagkasugat unta mo, no? Pero isiglikay mo. Nindot unta tug kamo gyud ang partner anak ba ron. Makadaong mo ba nga best pair? Oh, di ba? Doon naman ko may mga ingon anak pong panila. Wa man sa kumangandoy anak, diba? Kita na sa center of attraction, anak. Mas maayos sad nga guba na mong love team ingon pa nimo. Hay, nahala. Sige na, oy, usamay imong kanon. Pagpili na. Karen, luula na dayon si Carlo. Siya pa man sa ilang row. Try lang og approach pa. Basin pa, this time, musugot na siya. Wa na bitaw sila ni Sheila? Wa palibak ang bruha ay. Niabot na. Oh, no! Di ba lagi si Carlo? Hala, punagpaikon din eh. Kita partner sa prom night, ha? Sure, Carlo. Sure. Sure ka? Uy, manayo? Unsa may manayo? Naunsa man ko. Ganong sakit man kayo akong tukan. Ganong na-hurt man ko nga umunod kami relasyon. Wa man sa ako'y feelings para niya. Pero ganun nasakitan man kaayo ko. DJ Lax Remix. Ganun man eh. Kita partner sa prom night, ha? Sure, Carlo. Sure. Sakit kayo akong tukan.
Sakit yun kaayo. Dili pala ni requirement for graduation. Dili na ganoon ako mo apil ining partiha. Hi, Jay. Hi, Jed. Wala kayo partner? Wa. Kita na lang. Huwag mo yung partner. Sige. Mura mag-ug. Nakadaog og luto si Karen nga nakapartner ni Carlo. Ganun ni kalit pa naghutak-tukan. Sila? Naunsa ka? Uy! Ailan ninyo tapos kayo, ha? Sheila? Sheila? Do! Ano sa siya? Huwag ko kay Baong. Nikalimtrim niya katumba. May gani, nasagang na dayon ako. May gay, huwag siya na parok. Excuse mo, ha? Ako siya dalun sa gawas. Ako yung alsa niya, Do. Ambi. Ha? Carlo! Ambi na yun, Do. Ato siya tatong sa ospital. Ikidrive mo, ha? Bukus di mo, Do. Sakto naman sa yung dagaan na, do. Mabanggasan niya ta. Sheila? Sheila? Makadagol ka na ako? Sheila? Nagpraning mo ito, ano? Okay lang unta siya. Do. Coming na sila. Kitsa mong gitawagan. Si Ate Sidis, ang tag-ias kantin ba? Lagi. Kailan ko na niya. On the way na sila sa kuya ni Sheila. Kuya ni Sheila? Do, di ba maom na nga itong nakitaan sa mga nga? Kuya ni Sheila? Lo, iya rin ang kuya. Nagselos ka doon ng time, no? Ang ko na good. Ang ko na ba? Oo, pangkon ko. Nagsilos ko at nga time. Daan. Ay, katakot. Sama ka eh. Sorry. Abi pa lang nila. Sorry. Pero, ni Angko na good ka. Finally. Do, Saman? this time, ako dyan pong yaban sila. Nice! Kana! And then, how about Karen? Gusto ko manguyab niya ko. Pero, ila mo to siya ni mo. Ay da, bahala siya. Day, dego pa. Ate Sidis, naalaki ka. Unsay? Ni aga sa ospital, uy. Ni as kuya nimo. Pero tuapan nag-istorya og ang imong doktor. Si Jed pa mo nagdana ko din hiti. Sila si Jed ug Carlo. Ay, si Carlo. Asa ba si Jed? Nibalik na sa party. Unya, ikaw? Anhira ko, te. Mutabang kong bantay. Kinida. Asa di ka, te? Manawag sa kusbay. Gawas na lang, te. Ako rin bala din, eh. Ay, sige. Di ko manawag, uy. Taga-arati kagigayon. Sige, te. Thank you. Sige mo, gawas na ko. Ay, da. May tagmag kasi nabot na sila. Kalipay, kahanak ko. Kumusta na? Nanuyo pa ka na ko? Nanuyo di ko nimo. Wadi ka nanuyo na ko. Ikaw ramang kani. Wa manggod. Sorry na. Nakasadi ka. Oo.
nagduda ko nga nana kay uyab. Pero, imo mo nitong kuya. Ha? Nakita man na mo namo ni Jed sa mall. Namalit mong shoes ba? Abi na akong imong boyfriend. Pero ganina, nakakita ko niya, imo rin kuya. Sorry ha. Nagpada ako sa gibati. Ha? Unsa di mo gibati? Siyempre, nagselos. Ha? Oh, Oh. Ngano ka taong magsalos man ka? Uyab data. may mo ba? Ayaw ko kataw eh. Seryoso rin pa ko. Naunsa man ka, uy? Sige lang. Naara niya ako i-confess ni mo. Kung ma-okay na ka. Hello, eh. Hindi ko sabon mag-ayaw ang akong heartbeat. She? Uy, nikap ligas ng dugan. Sakit? Naunsa man ni siya. Wait, sa manawag og nurse. Asan bit ang intercom, be? Nara. Wa man. Wa man masakit ang akong dughan. Ha? Pero nikap ka sa dugan, gud. Unya, nipiyong ka. Kuya, wabit na ako eh. Sure ka, wa mo sakit? Kahilakon lang ko. Ha? Ganun kahilakon man ka? Manawag na lagi kong nurse. Ayaw lang lagi. Tarong good, babe. Kulbaan na ba ako? Ganun gitawag man ko di mo, ana. Sorry. Sorry, nalimot ko. Ay, sorry na. Ayaw na paghilak. Tubagalan ko, Carlo. Ganun imo ko kitawag ko, babe. Oh. Tubag ako ba? Ay, ang love man kay ka. Makalagot. Wapagin sila mabalik. Wapagin mabalik si Carlo. Hello guys! I'm back! Oh, yan na sila. Oh, wa si Carlo? Jed, where's Carlo? Let's dance kay wala kong partner. Asa si Carlo? Ito pa sa ospital. What? Oh, for sure. May nagkabalikan. No. No! Dili pa unta ko mo-confess karon. Pero, obvious naman tingali. Diba? Oh. Sorry ha. Pero mauna tinuod. Love kita ka. Actually, lately na ako na-realize. At first, in denial pa ko. Pero that moment nga, nakita tika with your kuya. Gabi na ko imong boyfriend. Ito na ko nahibawan nga. Love na tika. And I hope, Sheila, imong ko tagaan mo. Love man sa tika. Really? Oh, my God. Sure ka? Oh, lagi. Thank you. Thank you. By the way, can I hug you? Unsa? Sige. Dilit lang. Imo na lang kamot. I love you. I love you too. Ano ka to? Mamayana yung gipili nga basurera ba to? Why? Yan to na niyo si Carlo, no? Okay na. Hinili ko hubog. Mainom pa ko. Mainom po.
Hala, nakasok. Guys, kung kinsa mo itong sa ila, yato din ni siya. Siguro, panuwag mo giyang family. Di ko mapauli. I want to see Carlo. I want to see him. Guys, pugin ninyo! Sama! Buhiin ko ninyo! Sama! Buhiin ko! Masamad kayo! Masamad! I don't care! I don't... Paksit! La! Napaksit dun! Nasama dun! Balik ko na to na kong duha. Uy, naunsan na ka to? Awag ilbihan na, eh. Wala. Si Jen, ang Jen na. Huwag estudyante. Uy, ano di aman ni sila? Si Ate Sidis, oh. Hi, Jenny. Naalagi mo. Gidana mo si Karen, te. Nag-wild. Muanhi pagani unta to sila si Jen, pero di naman pwede. Gabiin na ba yan? Niyabag kong tubihan na eh. Ikaw man gud ang partner, pero imo sing gibiyaan. Ay, adtuan na lang kahadong. Nagsige pa ko ng panawag sa imongan. Adto alang. Hindi ko eh. Magtuo pala nun siya nga, i-care ko niya. Pero Mag-sorry niya ako niya sa school. ah, Di ko gusto mag-expect siya. Aw, hinuon sabdong. Sakto ka dong, sakto ka. pero hubog man ka. Unya nag-wild. Bahala siya eh. Asar mo dutang na? Naam ko na siya surprise na ko. Wow! What is the meaning of this? Ila-ila mo. Akong girlfriend. What? Kamu na yun? Wow! Congrats do! Congrats! Thank you. Believe pa na ko mga amigo eh. Do. Sorry do ha. Hmm. Dili na kahit magkakuyog. Huh? So na lagi. Kita mo itong tulo ko yung... Sa una pa man to. Sa una man gud kay di pa man to tinuod. Karon, tinuod naman eh. Out na ka. Paita. Pwede naman gyapon kang mukuyog na mo, Jed. O ha? Pwede ko no? Di lagi ko musugot. Carlo! Oh. Hey. Noon sa man ka? Na akong girlfriend oh. Pwede buhian ko nimo. Kung may tuyo ka, isulti lang. May utang ka na ko. Katong prom night? Pag-istorya na lang mo. Bato lang una ko sa kantin. No. Magdungan na ta. Di ka kahatag na kong time, bisan pila lang ka minutes. About atong prom night. Sorry. Sorry lang? Unsa man di ay? Oh, magbabayad ka? Pila man? Oo. Nakoy saad to. Tigibiyaan ti ka. Nakita man unta ang partner. Pero ako mas ang girlfriend ang akong giatiman adto nga time. Bisa nag-away mi. Pero nawori man ko niya adto. Unya, makablame ni ka na ako. Kung magpabayad yun ka, na niya ko pila. Tana, babe. Kita na lang, Karen. Che! Aba! Baka kun man ka? Namakak man ka ni Karen? Abi ni mo. Nikatawa lang gid sa hilom si Jed nga naminaw nimo. Di masagot to entirely bakak yun. Kaya mama dito akong feeling ato nga time. Nga, gaway rata. Lagi. Naong nimo. Excuse me. Excuse. Unsa man nate? Ay, dragon fruit shake. Ako ning gitoyo nga usara pero large. Dan, din ay duha ka straw nga inyong magamit. Pre ni ha, ako ni trick niyo. Hala, uy, si ate ba? Thank you, Kitty, ha? The best juga. Siyempre, ako na good na. Gilay-lahi na lang kung tato ni mo, te. Ay, sige lang good. Enjoy mo. Di ba yun ang ate, eh?
Mauwaw man sa tayo ni, uy. Bawaw di ka kung makishare na ko. Di, uy. Kuan lang ba? Ayaw na lang ko ng tagdang uban. Sige na. Gi-prepare ba yun niya personally ni Ate Cedes? Nag-effort siya ini. Sige na lang, good. Doon ha. 1, 2... Oh, nanay nag-occupy sa tong favorite corner. Dito na lang ay, napay... Oh, Karen! Look! Sila si Carlo at Sheila! Oh, sweet sa mga bisit. Mangita na taglaing kananan, girls. Let's get out of here. Nindota din ang dapita, no? Presko ang hangin, way abog, daghang mga kahoy. Murasad sa probinsya ba? Nindot yung tan-aon. Dili sakit sa mata. Dili ta mapulaan mo tan-aw. Diba, no? Oh. Ay, yeah. Di gud ko pula mo tanaw. Wa man ka mo tan-aw. Itanaw man ko nimo. Hala, uy. Ang place akong gipatanaw ni mo. Mas di man ka puol kanahon. Hala, no? Tinuod bitaw. Ikaw ba? Ibaw ka? Until now. Di pa gid ko makatuo nga kita na gyud. Nga, I mean, kanamang tinuod na jud nga kita ba? Mao ba? By the way, mangutana lang di ko. Ansa man? Kanus ka naka-realize nga love ko nimo? Sa una pa sa. Nalabat first ka na ako sa. Huy, ka-feeler sa di mo, no? Dili ka, no? So, kanus am nebe. Bago na gyud. Kanus abaguha. Katurang pag-party. Pose. Lagi. Pagkakita na ko ninyo nga nagdungan mo pagsud sa party hall. Unya, nagkupot sa imong bukton si Karen. Kalit lang nga, nihuot ang akong dughan. Og, mao na to. Ni-pass out ko. Mao to. Pagmata na ko, naan ako sa ospital. Pose. Mao na siya. Aray, uy, sakit na. Uy, sakit ba? Ay, sorry. Sobrahan ako pislit imong aping. Be, kisan ba? Oy. Ayaw ha? Ayaw yun. Nga naman, sa aping na magod kumukis. O, bitaw. Pero kung tugutan ti ka, igsunod ana, di naman ka makontento sa aping lang. Oh. Kung love ko nimo, irespeto nimo akong desisyon. Okay? Ay, huwag kataw uy. Bisan katawanan ka. Di ko na mo pakatawon. That's unfair. Katawanan, bitaw ka do. Murag bata nga, nisumbong si mong kuya. Bito do, seryoso ba? Doon na pa din mga babaeng ng anak, no? Oh, naa po. Kay, babae mo na Sheila. I mean, Ano man? ay, basta. Huwag ako mag-expect nga yung anak siya. Sa may pasabuti mo do? Wala kaganahin niya? Pagtsuroy! Oh, di, sad. Ang ako lang ba, tinuod ka nga. Love good ko niya. Ano sa day? Tungod lang kay wa siya magpakiss ni mo? Nagduda na dayon ka? Oh, di, man good. Ang ubang girls good. Pares ni Karen? Ako si Karen lang untay imong giuyab. Magtagbaw gid ka. Nagawa sa di mo eh. Klaro sa diha. Klaro ha si mong kaugalingon kung love ba yun ni mo siyang tinuuray, si Sheila? Oh, tinuuray man good. Unya, ganong mabother man ka? Tungod lang kay wa siya magpakiss ni mo? Pagtsuroy! So, unsay inyong ikasuggest nga decorations? Balloons na lang, sir. Mas nice ang balloon kay gawas nga attractive. Available ra dayon. Di na kayo tamahago kay itaod raman.
Then, dali ra sa dispose. I disagree, sir. Not environment friendly, no? Yes, sir. Kay bawo na kitang tanan nga harmful ang balloons. Di naman ta mga bata, oy. Di magud sa mga bata ra harmful ang balloons. I-google ninyo palihog kung wa mo mahibaw. You mean, wa ko kahibaw? Wa ko moingon, ana. Ako gani suggest. Probably. Wa ka kahibaw. How dare you? Okay. That's enough. So, out na ang balloons. What can you suggest, Sheila? Litsig na mabayhana na. Filler kayo, hilas. Diba? Feeling campus queen na sa ng bruha. Huh. Nalimot siya. Namamunitay lang siya basura. Girls, tabangin ko kunin yung hunahon na, be. Hilas na magid kaayo na siya. Ato na siyang ibutang sa angin niyang kabutangan. Ang basurahan. Urot na dyan akong bilib di mo. Kaya umos na ni mong gisuggest. Gi-approve ni sir. Nalipay bitaw ko. Onya, asam ta makasecure og mga dahon saging. Dara man tingali daghang baligya sa market, ana. Okay. Noon, layo pa man sad. 2 weeks pa. Unsa man dito kini, Karen? Ka-ew, sa smell din ni, uy. Unsa di mo palituhan? Nado di ka torta sa mall, mamalit. Ingon bitaw ko ninyo nga magmask mo. Unsa man mo palituan? Atong palito ng tanang dahon sa saging. Kinahanglan, nga anhin ni Sheila, wa sila mapalit. Og magkabuang na siya og mainig-abot sa time. Nice! Mapahiya siya ni Sir og sa tibuok klase. May-imagine na ako ang darbays broha inig-anhin nila sa market nga way bisan usa ka buok dahon sa saging. Tan-aon lang natug-on sa iyang buhaton. Let's go, girls! Let's go! What if lang ba, wag yung dahon sa saging? Or kung doon naman, gamay ra. Paper plate mo lang, do. Okay naman na kay, di mo na plastic. Mamalit na tadaan og paper plates. No, ayaw ra. Ha? Kung way baligya nga dahon sa saging, okay ra. Magpahatod ra ko. Ha? Gikan sa yung province? Oo. Manawag lang ko sa amo. Onya, okay ra. Ganon dili man okay nga daghan man kayo kasagingan dito. Wa pa'y bayad. Onya, ang pag-transport? Basta, dili ra na problema. Ako na bahala, ana. Nag-produce na lagi sila mga dahon sa saging. Imposible sa na inibaligya nila, uy. Balik ko niya ito nato dito sa market. No need na. Doon na ako'y taong ipamonitor dito. Sure, uy. May gibayaran ka? Yeah. To be sure nga, may mamaligyag dahon sa saging. Oh, hinuon. Much money man ka. Sincere na nimo. Saan mo mong sobra sa mga dahon sa saging? Ako ihatag natin sa address, Aaron. Magamit nila sa kantin. May sobra pang ilang mga dahon sa saging? Ako niyang isuggest ni Ate Sedes nga dahon sa saging na ang gamiton. Mao'y gamiton sa kantin instead of plastic trays and plates. Nice da. But, wala naman sila mo gamit ng mga disposable plastic cups, di ba? Paper cups naman ang ilang gamit sa kantin. O paper straws na sad. Oh, klaro na kayo na. Kung kinsa advisor ni Ate Sedes. Masad man gyud ko every time mo gawas ko eh. Unya wa ko'y makita nga mga kahoy sa mga karsada. Labi pag makakita ko ang mga structures nga wag gid intay ikatabang. Dili gani enough nga makapapandong sa mga tao sa uwan. Sa mo tag-init kay made of metal man. Ambot gyud sa nila paguna-una sa. Para munit man kuno tanawon. Ikaw, nindutan ka. Ako wag gyud ko ninduti. Babe, pwede ba? Dili una ta maghisgot ana mga butanga? Pwede ba maghisgot una na nato? Sure. Bitaw, babe. Unsay plano nimo after graduation? Ako, mo trabaho dayon ko sa company ni Daddy. Gusto man ko niya i-train
para makatunon sa pag-handle sa negosyo. Pwede man sa di ka pasudlon. Ako niya sulti sa daddy. Oh, di ka? Lain man ko na akong plano. Unsa di mong plano? Wa puti klaro yung plano eh. Nagisgot naman noon siya nga ganahan siya nga na shelter para sa mga cats and dogs dinhigyo sa city. Ug ganahan sad siya nga ma-volunteer sa mga clean-up drives activities sa gobyerno. Ngano ko rin, kalit magkakatawa niya. Angang! Muram sa kagbata nga. Disumbong sa mong kuya. Bugal-bugal do. Kuya sa di mo, doy. Lagi. Every time mag-istorya mi, maorag yun na among topic. About recycling, about climate change, about environment, about sa mga stray animals. Minaw sa taon ta kay malain niya siya. Sa sunod, itry nga ikaw na sadang may istorya. Hilig mo ikang music, di ba? Paghiskot mo about music. First, pangutan-aw na siya unsa iyang favorite song. Nya, di na mo magsugod og istorya. Ako na lang gibuhat. Uman na nako na. Unya? Ako siyang ipunta na pinsa iyang favorite artist. Unsa iyang favorite song. Then? Iyang favorite artist, Asin. Ha? Iyang favorite song, Kapaligiran. Butang eh. Sige, katawid niyo ko. Katawid niyo ko. Puya gataway. Dudu, pilam gina ida na ng Sheila. Basig ka ida na sa mami ni mo, ha? O sa imong lula ba? Masula bitaw do. Makadaon lagi usahay. Unya, magibuwag ka? Oh, wa pa mo sa kumabot ang nga point. Mag-look forward naman gihapon ko every time nga magkita mi. Pero mao lagi. Wa kayo makultivate among feelings kay kana man dayon among hisgutan. Tingalig mag-politisyan na siya sa umaabot, do. Huwag ka na mo iyang advocacy, environment. Ambot lang. Tayo pa, do. Nakunahunaan ba? Karon lagi din isod sa kong utok. Karon lang yun. Unsa man? Ikalit rin di gida. Ikalit rin gid. Isod lang yun sa kong una-una gid. Unsa lagi? Kan, unsa gid ka ang kahimtang sa ilang lugar ni Sheila? Ha? Depressed area ka ang ila? Ang ilang lugar, bro? Nganong ingunana mo siya ka passionate about sa environment? Do, nagitingalay na connection sa ilang lugar. Doon na bago yung depressed area sa probinsya? Who knows? Oh. Bitaw siya. Happy naman sa break. Patuwa sa sinyo eh. Kay bao naman to ang imong family about na to, dili ba? Akong kuya. Wa kay plano mo inform sa imong parents? Pero, feel na ko, nahibawan na to sila sa tatay o nanay. Pero sige lang. Ako lang sila i-try og ingon. Ma-update ra ko. Okay. Labia silang coffee dre. Do, nauna lang ko ba? Unsa man? Ako ra sa ding hunahuna, ha? Unsa lagi? Nag-wonder lang ko ba? Unsa gani? Kuan ba, kung sa depressed area sila nagpuyo, nganong rich-looking man ang iyang kuya? Bitaw, no? Pero kung rich sa sila, nganong tatay ug nanay man ang iyang tawag sa iyang parents? Naamay nga anak, God. Oo. Pero kung rich sa sila, nganong ingunana naman ka-simple sa Sheila? Oh, posible nga, dili lang siya show, eh. Pero ang iyang choice of food, do, mga simple rin yun. O katong nakita na to sila ni Ate Sedis nga nanood og ukay-ukay yan. Unsa man to? Pero pa do. Private room lagi ang gistihan sa ospital. Nya unsa man sad to? Pitaw sa no? Ay, kamisteryosa ba sa danang imong girlfriend, oy? Sige lang to. Matubag raon niya ng atong mga pangutana once magkaadto sa ila. Bitaw. Okay.
Pero, do, mutana ka nimo. Unsa naman sad? What if, pobre yun sila, o depressed area yun ang ilang lugar? Okay ra. Sure ka? Okay na mo? Oo. Wa mo ko nagunahuna siyang family background ko sa pagpanguyab na ko niya. Ah, wow. Nice. That's nice. Pero, what if musupak yung family? Oh. What if lang, ha? What if lang? Oh, pabuot day ko. Kadungog yun ka, ha? Wa siya kahibaw, ako tong record. Oh. Huwag ka matouch. Smile. What a comment? Happy lang ko. Oh, okay. Ay, tuo di ay. Asa man siya karon? Okay na rin sila si tatay og nanay nga mo bisita mo sa amo in exam break. Oh. Unsa man to? Usa to? OMG! Naasa luyo? Tanaw na to. Ala! Ay, Karen! Kunain mo! Ay, sige mo! Ali! Aray, lagi! Munti! Munang kamali! Karen? Asa na pita? Katugong likod sa computer room. Di ba na yung mga gubak nga mga chairs o tables dito? Dito sila? Dito! Dito na bulasot ang tiil ni Karen. Nagkunsang sa dito? Huwag sila malukan. Pero, dudam ni Sheila nga naminaw to sila na mo. Or, ilaming givideohan or whatever. Ganong saga? Well, according to my Maritian instinct, Taba do. Unsa to? Maritian instinct. Sa akong pagka-maritis ba? Asulos maritisyan instinct ko Basta, mo ni kong theory do. Oh, Nakitaan mi nila nga nagkuyog. unya? Kami ni Sheila ba? Unya, ilaming gisundan. O, mauro man to ang place nga di na mo sila makita. So, dito sila nipis to. O gusto silang makadungog unsay among gipanagsultihan. Mao nga, nagpaduol gud sila. Labi na si Karen. Og tingali, gusto mi niyang videohan aron doon na sila ebidensya nga ikapakita nimo. Pero malas na sila. Kay, wam sila angay ikapakita nimo. Kaya among gisgutan ni Sheila. Mao man nga tong plano nga bubisita sa ila. O gabi mo, Oh, nisugod yung parents. tinuod ka? Yes. Yes! Amo na. Tingali ni react si Karen siyang nadungog ug nilihok siya ug mao to. Paksit. Nabulasot. Mao na. End of the story. Believe ba na ko ni mo do? May pa mag-writer ka do. O di ba? Mag-detective ka. Aw, may kunaon na to bitaw ko na. Pero good do. Ah. Gusto na gyud ang atong pagbisita silang province ni Sheila. Uy. Aw, kumauna. Yes! Unya, pila tong halin sa mga plastic bottles? 335. Pila rito ka kilo di ay? 16.75. Kadaghan adto. Wala to kabot og 20 kilos. Wa, uy. Pila ring kilo? 20. Pero tay paragod. Ngano makapakaon lagi ka sa mga stray cats? Doon naman sa times good nga moabot og almost 1,000 akong halin. Pero most of the time, ako na lang punan. Ato na. Aw, mo ko yung pagyapon mo na ako mamalit og cat food? Sure. Ako na lang i-add para palit sa cat food. Yay! Thank you! Puno sa doy. Ha? Puno ba? Next time ba? Sige na. Mamalit na ta. Lingawas mga iring, uy. Babe, pwede? Pwede, onsa. Pwede magsolicita lang ta para cat food? Para di na kakapuyo ng panguliktang mga plastic bottles ba? Double purpose lagi ng ako. Para ma-recycle ang mga plastic o para feeding sa mga miming. Nalimot mo ni siya, uy. Ay, oo no. Nalimot man ko. Gisuwayan yun ako siya convinced to, pero di yun lagi siya. Mo ba? Do. Ano man? Di yun lagi na pobre si Sheila. Klaro na kayo eh. Lagi, duda na bitaw ko. Imagine, sige na siya puno para sa iyang ipakaon sa mga iring. Gasto na siya na kung pobre siya. Tempo do, sakto juga do. Ah. Dili yun na pobre si Sheila. And Daki. what if doon ako ebidensya nga poor gid siya? Oh. Marites ay. Karen, imo mingi stock.
Stalker man ni bayhan na. Whatever. Ang importante nga doon ako ebidensya nga poor siya. Asa man bi? Tay Paragon. So what? Kung pobre siya, unsa may problema nimo? Nangayo siya nimo? Kapuya nimo eh. Ha! Boom! Ha! Do! What akoy? Do! Mao ding ebidensya do. Yang gi-record ang pagtubag ni Sheila sa iyang nanay. Pero mao na to nga part ang iyang na-record. Nga niingon si Sheila nga dili ko no problema ang iyang pagkaon kay naaram siya halin sa mga plastic bottles nga iyang makulikta. Unsa siya problema niya do? Kung problema ganin si Sheila. Anong gugusab? Matungod siya. Ay, Ang iyalang tingaling point do nga namakak si Sheila. sa muka niyo ng bayhan na eh. Aw, ibubugin na ni mo gud. Maong anytime nga makaguba ni Sheila, iyang buhat. Bantal niyo na ng bayhan na ako lagi. Huh? Nakikiplano do? Basta ha, nag-study na ka ha? Oo, lagi. Ako pa. Ni-decrease na ba ito imong grade sa philosophy pag midterm? Okay. Kaniha, ako nang promise nimo. Nig-finals, labwanti ka. Okay ra. May problema. Oh, si Karen. Hey, unsay? Mag-golden nose lang gud ta. Pero, huy! Bullshit. Nag-holding hands sila. O gihagkan pag ni Carlo ang kamot sa bruha. Kaiyura ng papihan na. Munit og basura, o yung gihagkan ang iyang kamot. Asa naman gibutan ni Carlo ang iyang utok? Mas ganahan siya ng babayhana nga baho kaysa na ako nga humot. Huh, he's crazy. Hoy, buhi akong kamot ba? Daghang tao. Sige lang, good. Hindi man ta makakautarong ni mo, uy. Ay, sorry. Sige. Ungit na lang di ka. Carlo ba? OA na kayo ta, ha? Di man, good. Hindi good down. Ay mo palabi kay na ay kakuya punas kasina. Ha? Let's go, girls! Imo gideng gituyo. Grabe kaayo ka. Wakay kaluoy. Na-hurt na lang hinuon to siya. Ay na, bahala to siya ay. Sige na. Taro nagkaon diha. Oh, si Carlo. Wa gid ko masayo pag anis library. Wa ko mag-expect na asap siya. Pero, tingalig na asad si Sheila. So what? Humutra ba kayo ko karon? Hi, Carlo. Oh, Ikaw na? unsi tanaw nimo. Share the table, ha? Pwede na mo sulokon. Mulakaw na sa ko. Hey, wait! Nga naman gid ka? Nga naman ikay makanak kung humot man kayo ko. Mas ganahan kay katong basurera? O sabi akong buhaton para ganahan ka na ako. Mga DJ, mga ka-listeners, atangi ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Salamat kaayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.